Kaalam ni Solomon 15. Apan ikaw among Dios maluluy-on ug matuod ug mapailubon. Gimanduan nimo ang universo pinaagi sa imong kaluoy. Bisan kung nakasala kami, nasayod kami sa imong gahom ug imo gihapon kami. Ug tungod kay nasayod kami nga kami imuha dili kami magpakasala. Ang pag-ila kanimo mao'y hingpit nga katarong. Ang pag-ila sa imong gahom mao ang sinugdan sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala kami mahisalaag pinaagi sa bisan unsang dautan nga bunga sa kahibalo sa tawo o sa usa ka butang nga walay hinungdan nga gipintal sa usa ka magpipintal o pinaagi sa usa ka Dios nga gibulitan sa nagkalain-laing bulok. Ang pagtan-aw sa maong mga butang makatandog sa mga kailibgon sa buang nga mga tawo ug makaaghat kanila sa pagpangandoy sa usa ka patay ug walay kinabuhi nga larawan. Bisan kinsa ang magbuhat sa maong butang o magtinguha niini o magsimba niini nahigugma sa usa ka butang nga dautan ug makadawat sa angay kaniya sa diha nga ibutang niya ang iyang mga paglaom diha niini. Ang usa ka magkukulon, magmasa og yuta ug magbuhat siyag maayong pagkahitsura nga butang aron atong gamiton. Adunay mga butang nga iyang gihimo nga mapuslanon kaayo ug ang uban walay kapuslanan. Apan gibuhat niya kining tanan gikan sa maong ra nga yuta o gigama kini sa samang paagi. Ang magkukulon mismo mo'y mohukom unsang mga butanga ang iyang gamiton o sa unsang tuyua. Siya usa ka tawo nga gipurma dili pa lang dugay gikan sa yuta ug human sa hamubong panahon sa diha nga iuli na niya ang kalag nga gipahulaman kaniya mobalik siya ngadto sa maong yuta. Siya usa ka tawo apan giusikan lamang niya ang iyang buhat diha sa pagporma sa walay pulos nga Dios gikan sa maong yuta nga gigamit niya aron himuong mga kulon. Ang iyang kinabuhi mahimong mubo ug sa dili madugay mamatay siya apan wala siya maghuna-huna niana. Buot siyang makig-indig sa mga nagbuhat ug mga butang gikan sa bulawan, plata o tumbaga o magbuhat siyag mga butang sama sa ilang gihimo. Mapasigarbuhon kaayo siya sa mga Diyos nga iyang nahimo bisag kini sila mga mini. Ang iyang kasing-kasing binuhat sa abog. Ang yuta mas bililhon pa kay sa iyang paglaom o sa iyang kinabuhi kay wala gayud siya makaila sa Dios nga nagbuhat kaniya o naghatag kaniya gininhawa. Diha sa usa ka buhi nga kalag o buhi nga espiritu. Giisip niya ang kinabuhi sa tao sama o usa ka dula o usa ka tiyanggihan. Diin makaganansya siya. Nagtuo siya nga kinahanglan mangita siyag salapi sa bisan unsang paagi nga iyang mahimo bisan sa mga paaging dautan. Kining tawhana nga naghimog mga Diyos o gabok nga mga kulon gikan sa samang minasang yuta, mas nahibalo kay kang bisan kinsa nga siya nakasala. Apan ang labing buang sa tanang mga tawo nga mipakita og minus pa og buot kay sa mga bata mao ang mga kaaway nga nagdaog-daog sa imong katawhan o Ginoo. Naguna-una sila nga mga Diyos ang tanan nilang mga larawan bisan kun ang mga mata niini dili makakita, ang mga ilong dili makaginhawa, ang mga dalunggan dili makabati, ang mga tudlo dili mobati ug ang mga tiil dili makalakaw. Binuhat kini sa usa ka tawo nga ang espiritu hinulaman lamang
Walay makahimo og usa ka Dios nga sama sa usa ka tawo. Ang tanang tawo mudangat gayud sa kamatayon apan ang bisan unsa nga binuhat sa dautan niyang kamot patay gayud sukad sa sinugdan. Siya mismo mas maayo pa kaysa iyang gisimba. Buhi siya apan ang iyang gisimba walay kinabuhi ug dili gayud mabuhi. Ang maong mga tawo nagsimba sa labing luod nga mga mananap, lakip ang labing walay salabutan. Bisan sa ilang pagka-mananap, dili kini makadani aron adunay makagusto kanila. Ang Dios mismo wala magtagad kanila sa iyang pag-uyon o pagpanalangin sa uban nga mga binuhat.